sa mga kaagi. Anak ka dana. Sige, ari ko dari agi. Darata agi dali. Sige. Good morning mga kasukil labs. Bago na pud tag sandanan, sukil labs na pud. Di na pud guys. Kay ipulaan na siguro mo sige guys. Ari na pud ta sukil labs. So guys, ato may karos pikas bay. Kay mang limpyo mi dadto ron. Tang panghuaan tong mga kalat-kalat tadto. Dara ko agi. Tapos kimiyat naguna. So dari kay di ta mga dawhog. Alright. Pamanday ni mo lakaw ning ateng nagkanding ni kuya. Ito sa ning ilugway guys. Kaya ito pa sila kuya dito nang gibakiro. So, dari ko mang lugway guys. Aray na ito lugway gateng buhiin. Alright, tara na ito ilugway agkanding ni kuya Gail. Sabsab ngi. Dari na ito ibutang agkanding guys. Karoon makapanabsab. So, dara deo si Diyos among bahay guys. At bangara. Sabsab. Lugwadyan na rin luag ka adso. Yan na guys, manag among chapel. Catholic chapel. Dada sa dari Mark. Dali, dali. Tawag badzi dato na nabsab. Wama kay tanam dana. Masabsab ni ja. Ha? Nasabod siguro. Sabod wa. Sabod? Si pagsunod-sunod si Kimiyat to ah. Musakay man kuno si Kanding na mura. Stila ni bataan ni. Dali ngi, sunod ngi, dali ngi kay dadari imong kauban. So dali na sa lugwadan guys, aron makasabsab sila daghang sagbot. Ito mga kuyas, nangahoy. Nangahoy pang mga kuyas. So, kung sa dari maglugway nila. Para makasabsab na ni sila. Pastor, dali. Kadagi mo kauban na nabsab na oh. Ang ikaw, pakakasabsab. So, dari na sa ibutang side guys. Kaya daghag sagbut. Ganahan dari kipi. Ganahan man na sila mga kipi. Si sunod si Kim guys. Tig-abog. Oh, di pwede. Kanay lube. Asa? Buwak sa Santa Maria? Oy, hala guys, arang kanindot na yung mga buwak. Buwak sa Santa Maria. May ganahan ni Kim. Katong tagas Kim guys. I love you, be. I love you. Alright, wow. May kanalabsab nagkanding mo ito na ito. Kana? Moni, hatang na kay Jesus. Yes. Ikaw. Alright. Narakangi. So ara na mailugway dari kanding guys kay na daghang kipi ganahan mas lag kipi kit. Mama ni buwak wa. Nabsab na sila. Unta aglaki, nabsab naglaki. To aglaki. Buwak ma. Ha? Saan hatag? Pabuti sila dato kuya Gail to mga tingog nila dagke. So mga hoy medani guys sunod adlaw na unahan. Kanay daghang mga nangatumba din mga mahugan ni. Amang pangkahujo ni Papa Gabriel. Kauna na day. Na. Napay buwak. Saan pa yung buwakan eh? Naghanag agad buwak na pagad si Kim guys. Hala, dada dito sa bahay. Ikaw. Asa na yung buwak ng lapit na? Wala nis kasagbutan. Sos, pastila ng uleksyon og buwak ag batang gamatoy guys. Dapat dyan. No, buwak. Okay. Buwak. Flowers. Ihas nga flowers. So, right. Nanabsab na gatang kanding mga sukilabs eh. Moni ang regalo ni ate ni Kuya Gail. Pag-graduate ni Kuya Gail sa grade 6. Ate, atang laki. Pagbuwak ni Kim. Nasa ang buwak naman. Kasag namsab sa buyag. Ayan, agatang badzi. Ito ang badzi ni Kuya to. Badzing kanding. Mazora ni guys, kay lugwadan dari. Isukod laman din na yung mga lubi-lubi. Wala, una nagaming badzi guys. Nagatang gamayng baji ning una na. So mang limpyo na midar his bye guys. Aray, stilan. Tapilok man ko dari oy. Agyanan. Kau saka na. So mang limpyo ta dari kay day mga kuan sa teng kanding. Okay. Rabatan silhig. Napupo na.
Mura. Okay, mga Suki Loves. Na tayo mag-usandanan karon, Suki Loves. Okay, diyan na. Nagdabdab nas papadabs. Say mang isugba na rin papadabs. Oh, di ba? So gatong asudan ni Nija at tumugawas dito mga Suki Loves to. Dito. Tos kina babuan. Di dari musud. Di musud aga sa pader no. Oh, di musud aga so dari guys. Kay naman ni si Jay. Tuan to si babaw to. Tos kina babuan sa ulbo. So to dito sa guys. Hawa lang kay nay mga kuan kahoy. So sanding na Papa Gabriel dari atong mga kahoy. Gamit na gamit pa ni, gamit na gamit. Hawa lang, dali ra ka. Darali, kamanilig na ta. Dus-duson si Za. Hawa lay, dara ta day. So si Papa Gab sa danay mag-arsa guys kay Za may makadaog diha bagat mang kahoy. Tama gambar kilit. Gambar kilit na. Alright, so dus-duson ni Za pala. So palahon day naman dari guys, adus-duson. Asa? O manay gamba bi. Abay gamba anda na, may gamba. Why gamba? Spider. That is spider. Spider ko no guys, habay spider na ni. Palit man ni sa dari ma. Ha? Palit man ni sa dari. Wa na imong kuwak, palid na. So agka ni padi lang man sa igawas. Pero igama ni jung hagdan-hagdan, di na. Tungkuanan ni ay. Okay. So unsa na silhigan na rin guys. O mabalhira ni papagab sa gateng kahoy tanan. So gamit na gamit pag sila si Jack kay ano tay sumpay na rin kilid. Palit lang dito to. Haman imong gilabog. Wa na. So masilhigan na rin guys kay mga kuan-kuas kanding. Tais kanding, ha? Di ba da narahan itapok sa palahon laman? Ay silhig da padung. Lagi hangi itapok na rin. Karong makuan guys ba? Di ka dubang na. Ha? Hapit na. Yes. Hani ko nito dani kay mag-tiktok man siya guys. Iliya. TikTok ka dani? Okay. So ito na ipadap niya itong mga container. Kay magamit pa na ito siya. Gamit na gamit nga itong mga container guys. Hawa di abi kay abog bi. Kim. Hawa di abi kay matumbahan ka na ng kahoy. Tabang naghakot agamay tao. Kau ibutan na ito sa buhan kau. Sugnod. Butang na ko ni bye-bye. Ay, bye-bye ni mo darara sinlo dari dia. Nahinluan ka ni mama aron dari ka mag-bye-bye. Hinluan guys pero mag-bye-bye kuno si Ja. Manda na. Okay, very good. Mag-bye-bye ag batang gamatoy. Na ka ha. Kahudyon na raman na pa kana na mga gaan. Gabok na magaban guys na. Mga dabong manggana si Ja. Motong mga gipang damba dani no pag sugod. Sumanang mga lubi dani mga nangatumba guys nga katong mga dabong. Mangipagabas, magipangdamba dani pagsugod. Sugod na yung badja. Tapos lang na sa taon sila guys. Masing mga dabong. Iliya ho, diadak insang may manap day. Dari insang may snake na na. Nalagin dyan yung snake na to. Itapok na ni Jagizang mga duaan. Hangi tumba ka na italinis. Ibutang na dito ko. Oh, to ana gatang abuhan nagdaab-daab na kaso wala may giluto. Magamit man na si Zada na pang buhos guys. So na magbuhos tag poste. Natay di na sa makuan pa no. Pang sugnuray na laman na si Zada. Pang sugnuray na laman si Zada guys na in case uting benek-benek o at least natay makuot. Na. Sakto ka dyan si Zada mga Suki Loves sa taga sugbaan na rin manok. Palihi ba? Ha? Oh. Okay. So, dara gibutang ni Papa Gab sa gatong tire wire. Hindi ka na mawa diha. Guys. Dara gitapok ka gatang mga kahoy.
So di siya pwede igawas di ay kay mga gabok man sa matong kagabok. So rin na lang sa dari gisandig. Ha? Hala, so na kanina kamang-kamang. Ang mga kahoy-kahoy magamit na masugnod na nato. At least kana agkare gawas na nato ron tong palahon. Kaboy-kaboy. Uy! Hay kaboy-kaboy. Baboy-baboy, kaboy-kaboy. Yan naman kamang-kamang bitaw si Ja. Nga ni mga sukilabs na. Nga na mo'y baboy-baboy na. Baboy-baboy na si Ja na. Kanang nagkamang-kamang na. Mama, ka ba na nga? Maak kasi na. Ala, sige. Muna sa kaabidyo ka itong damon. Wala kumpiyansa mo maak. So guys, ipon sa na mag-aag. Juta, tambak. Ang ikubog paris. Dahil sa bukan. Kuhaan garong. Kalau igawas pala ng pangkuya. Nagsanggi ay! Nagsanggi ay! Gusto na ito pagkulat. Kita alaman mulat sang ma! Kita alaman mulat sang! Nagtama ni Luy ah. Basta nga nalang magtapos. Hoy, kubato be! Hoy, kubato! Dahil sagdanan. O butangan day dari juta. Kaya ron habag-habag po si Ja. Ron ay hagdanan ba? No kay habag naman si Ja. Tangan sa siya ni hagdanan guys. Pohon. Sumala sa giporma sa poste. Kana si Ja na. Ang pormahay o poste. Okay. Alright. Kitambak ng papagabi. Dari guys. Yeah. Karon di siya ma-uwanan. Abi na ganihag. Abi na guys, og ipanggawas na siya. Dili ay. Uwanan na sa gigawas. Sayang. Samot og kagabok. Okay, gamit pa ni sa kaadyo. Kini niya. Gamit na gamit pa ni mga kahudya. Tapon. Sila kita pag-abri dari ang mga pa-iskanding guys. Tambal ra ba ko nun yung maingani? Tambal pas mo. So daghan ko ng mga tambalan ni nani guys. Kaya mga ta-iskanding na. Mga julid. Kaya man guys kaya mga kuha na na yung maamon naman yung banuwasan dani. Ha? Mura gold. Mura ko na gold. Oreo! Sabayo! Guys kay banuwasan naman din dani. Ano? Sabangan. Yading. Sajaw ko sa isang TikTok. So hasilikan na guys kaya si Papa Gabriel dari mo sunod isang dus-duson dari mga simintong namilit. Ang dus-dus ni Pala. Okay. Ay, siligan para tangad ko kaya ato na itambak dito tang hagdanan na ang mga saminto nga namilit, das pagpanghalo nila, may tantang-tangin.
Halo ko. Alright, tada guys, tagibal hindi dari rumah hindu ara to dito. Side. So gitang-tang guys sa katumasaminto bitong ang burot. Ang kinuanan sa paghalo dahil sa pagpuri na sa kwarto. Ayan. Ang matutong. Wala rin ang nami tambak sila guys. Diya. Sagdanan. Kaya rong di ka habog. Ang tambak na anak. Ha? Saba. Nga dyan na. Saba ko no. Magsasama ka rin to. Ma? Ligo. Insa na, ini kumandani. Kaligo naman yung bata agas. Insa na, ini kumandani. Sakto ini. Paway sa karadya kay paningot. Ang kartugwak-wak karoon ito. Wala. Narinig sa ko dari guys. Kaya mga kuan-kuan das. Ang buhiin. Ting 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 tang. Ting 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 tang. Ting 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 tang tang. Apa sa kubang na ini ko? Enggak na, beli buka. Ano yan? Ano ko? Enggak na, di buka abot tu. Saya dalam kali. Itu mahalin tadi. Ha? Tit aman si papa. Lubi, napodlubi, blag, napodlubi, blag. Awak pa si papa. Alright na guys. Tit aman, titan pa si papa. Ikaw po. Kitaan? Siyempre. Sudar natin sa itambah. Lahat natin mga pinigil. Kaya ito mga pangkabakan na nito. Ganon. Si papa lapon ma, puli-puli mo yun dyan. Yeay, mana? Sayaw ma. Sayaw. Jalan. Sayaw ma. Ting ting tang. Ting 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 tang. Jaga man kamera girl. Kapuin ako nun si Jang.
Sayo sa ting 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 tang ka. Dali, sayo sa. Tisos tabangan. Alright, so diara dari na magitambak siya. Kaya tambakan pa man na magdugang dani. At least. Then ay una-una nateng hagdanan. Diba mga suki loves? No. Alright, so hinlo na. Tuwa na. Okay, pas alright. Dari pa nga juta. Ang katong ilang kinubkob dari sud. Amo pangipang tambak dari skilid. Ha? Basa pa? Pamahan sa rumukan gaan. Nung madijit. Please, mana? Paderno. Diba? Ha? Haman. Ito ay mong tundan. No pa man nagawang. To guys. Dakabulig. Buyag. Cuman ron. Okay. So, dari tasad. Dari tasa sulod sa tong balay. So, let's welcome. Oh, let's welcome. Lakaw. Suday. Boy Shalut. Si Kim Kim Shalut. Cak. Dagan nagbajing gamatoy. Saya sabi. Saya sa Kim. Okay, humanagadzad mga sukilab sa katang hipuson. Arrange na po na rin kahoy. So, dara rin mga kahoy guys. This is a igawas. Karong this is a mga gabok ug samot. Og dara katang abuhan. Ralami ready na rabagadzad siya sa subaag manok. Kaso watay manok. Agatang mga manok nang di. Pangitlog pa. Okay. O diba? Alright. Gamay na lang gadzad guys. Gamay na lang gadzad. Konting kembot na lang. Anhin na ta din hipuhon, bi. Anhin na ta sa house. Anhin na ta mag-tiktok. Anhin na may mag-tiktok, guys. Oh, wap. Wap. Garaun. Okay, narita. Okay, hilo na. So, bintana na lamang gadzud. Agatang kuwang, bintana o purtahan. Yan. Tapos na kaming maglinis dito sa aming house. So, manami darig hinlo mga sukilabs dari sa amang bay. So, kuwang na laman nagbinta ng portahan ha. Danhin na tapos doon. Alright. Yan na. Oh, diba? Okay. Thank you Lord. Hapit na dyan. Dari guys kay atbang ka doon daris. On ba? Fresh na fresh every morning. Hinigmata na ito. Adlaw dari mo sidlak. Namias mamatigis, no? Alright. Muli na may mga sukilabs. Kaya humanata dari panglimpyo. Apa may baga na na? Tata na. Tara na. Liligan nun sa. Yes na. So, manguli na may guys. Kaya na humana may dari panglimpyo sa papagabi dia. Hi guys. Tingog. Ha? Tingog. Hi, may tingog. Alright, human na may darik pang limpyo. So, manguli na ta. O, diba? Okay, malikim. So, balik na ta dari pohon. Update naman na dari pohon. Update naman na dari pohon, guys. Og, trabaho na pagkateng bintana o portahan. So, medyo dugay-dugay pa kay patay pundo. So, magpundo na po tagbalik. Kay nahurot agatang pundo ron. Yes, no? Nakaw na sukilabs. Ambak na sukilabs. Ambak na gamang sukilabs. Pag hinay, bi. Uy. Ntago na silang. So, pohon guys. Iniguan na ni. At ramang gyapon na si Jang banwasan. Kim. Banwasan natin sa pohon. Kala ka una. Alright, so manguli nami. Kaya human nami darig pang nilhig. Human nami darig pang limpyo, guys. Tanang itang-tang darig mga sagbot-sagbot. Okay, so manguli na ta. And thank you sa pag-uban ninyo naman, guys. Sa mga daily vlog everyday. Para rin bitbitan rin atang mahiwagang silhig. Manamig pang limpyo. Ako na pod. Tara na pod, tas gawas mga limpyo. Padong na ko uli, guys. Elia! Day! Harag batang badzi. Tora. Balik! Paway na ka, maligo na makakaw. Paway sa karadyo. Kaya maligo sa taod-taod. Sa taod-taod na.
Tataad lagi. Then, agkaning atong mga flowers, nga atong mga buwak guys, ato na nato ibalhin dito pohon. Kadida. Alright, nga atong mga buwak diha, ato na nato ibalhin sa atong house. Relax muna, relax. So kapag ko na human dari sang hayhajon na guys, ang mga bagong nilabhan karong buntag, pamahayhay ka na punog ang mga hayhajon to ah. Punog ang mga hayhajon sa mga nilabhan sa mga kuyas. So aroy klase guys, karong si Manaha. Guys, simbreak nila. Simbreak nila sa mga kuyas. So relax muna ang mga kuyas. Hapit na pohon, nig-open sa klase. So karatanan na mga buwak adto na nato dadun dito pohon. Alright. So gatang abuhan na guys, ulbo agatang abuhan. Di makasud agaso dito sud, ha.